Napalgang patay ang usa ka 15 anyos nga dalagita sa usa ka pinyahan sa Pulumulok, South Cotabato. Ang biktima gituuhang gilugos sa duha ka mga lalaking giingong barkada niini. Apan ang kabanay sa biktima nagtuo nga grupo ang mihimo sa krimen. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Wala na kapugong sa gibati ang inahan sa 15 anyos nga babae nga napalgang wala na'y kinabuhi sa pinyahan sa Barangay Maligo, Pulumulok, South Cotabato, Huwebes sa buntag. Matud sa uyuan sa biktima, dagang samad ang ubos nga bahin sa lawas sa biktima. Nagkulob siya. Tapos wala na mo nakita giganay puro na sa Madiandre kaya binamog gidunggaba. Kaya nagkulob na siya kaya ang iyang likod wala may tatsa. Puro na diri sa iyang mga hawak o diri niya puro na ni puro na samad. Nagtuo ang kabanay nga basin gilugos ang biktima. Gani nakahubo na ang shorts ni ini diyang napalgan. Nahubo na ni iyang shirt. Siguro nagdagan siya kay iyang shirt na kumbaga ba nasangit sa duwa ka tiil niya. Dagan siya. Tapos nadagma guro mo to naabtan dito ni siya tiwasan. Matud pa ang maong biktima adlang Lunes pagipangita sanglit wala makauli sa panimalay ni ini sa Purok Dam, Barangay Landan sa maong lungsod. Sumala sa kapulisan. Base sa saysay sa mga paryente ni ini, wala daw kini nananghid sa iyang ginikanan nga motambong sa usa ka selebrasyon ug maligo sa usa ka resort sa maong lungsod. Hangtod nga napalga na lang kining patay sa mga residente sa maong lugar. Duha ka mga lalaking sospek kinsa barkada sa biktima ang gikustodiya karon sa kapulisan nga gitudlong mipatay ug milugos matud pa sa maong biktima. Usa ka 22 anyos nga rider nga maoy misundo sa biktima ug midala ni ini sa pinyahan kung asa naghulat ang 26 anyos nga kaubang sospek ug didto na gihimo ang krimen. Prior to that incident, kangkas ng isang suspect natin, yung victim. Talagang pinagplanuhan ng dalawa at para ma-satisfy sila dun sa kanilang intention. Apan matud sa PNP, gilimod sa mga sospek nga sila ang naghimo sa krimen. Apan nakita ang mga bunog sa lawas sa usa sa mga sospek nga posibleng resulta sa pagsukol sa biktima. So far, normally, i-deny. Pero magdepende talaga tayo doon sa mga informations na ibinibigay natin, mga credible witnesses natin. In fact, meron pa nga dyan, pinapamedical namin. Possible sa result na medical, may mga bruises na hindi nila ma-explain saan galing. So, matugma po natin. Kasong homicide pa ang file nga kaso batok sa mga sospek, sanglit ginahulat pa ang autopsy result kung girape bagayod ang biktima. Sir, actually, we are still waiting for the result ng ating autopsy from the SOCO. At hindi pa natin sa ngayon masabi kung meron pang rape na nangyari. But as of now, pwede nating may file na kaso sa mga suspects natin homicide case. Apan matud sa kabanay sa biktima, posibleng dili lang duha ka sospek ang mihimo sa krimen, kundi gang o grupo. Dagang gina sila kay kung duwa nila makaya kay taas to nga babae kusog buto musukol. Dagang gina sila nagbuhat ana siya. Kung grupo gina sila kay kung madakpang gid ang ilang mga kaubanan matagalaw ta gustisya iyang kamatayon kay kana nga bata gid laagan lang siya pero kung mulaag na siya gapanangin si mama bisag unsa oras kauli gina siya 3. Apan giimbestigahan pa kini sa otoridad. Ipaubos na sab sa inquest proceedings ang duha ka mga sospek kinsa ginakuhaan pa og pahayag. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.